man o makabos dili gayon makalihay sa mga pagtamay sa katilingban nga napuno sa mga paghukom. Apan kun isog nimong barugan ang imong katungod ug pagpakigbisog alang sa kaangayan, ang kalisod dili babag aron makabot ang kalampusan. Ang pakigbisog sa labing unang trans woman nga nahimong regular employee sa Talisay City Hall atong siren sa RTV Presents ni Chona Carrion. Gisaulog sa matag buwan sa Hunyo ang LGBTQ+ Pride Month. Espesyal karong buwana, isip paagi aron pag-ila sa impluwensya sa mga sakop sa LGBT sa tibuok kalibutan. Niining Pride Month usab ang kahigayunan aron malinawng mapadayag sa LGBT community ang politikanhong kaamguhan sa mga isyu nga ilang giatubang. Apan bisan kun inana nang giila sa katilingban ang ilang pundok, apan padayon nilang nasinati ang pagtamay kanila. Si Micael Ivan Asnar o mas taila nga Miki, 32 anyos, taga Barangay Poblacion, Talisay City, usa ka trans woman. Napili siyang SK Counselor sa 2002 hangtod 2007. Graduate si Miki sa kursong Bachelor of Science in Office Administration with honors. Tuig 2010 nagtrabaho siya isip job order personnel sa Talisay City Hall ug gitudlong Chief of Staff ni Konsehal Richard Asnar ang iyang igsuon. Ilado ang banay ni Miki apan wa kini makapalingkawas kanila gikan sa mga pagtamay sa iyang panarbaho sa kagamhanan. Hindi ko matawag punch card kay tasok ang buhok. Yes. And then I brought a lawyer, explained my rights, so nakasabot sila. The sabi ng Panguluson wanted me to become their muse, like for the civil service. They na-shock na lang kung nagbuhat og ruling ang nagda sa committee nga dapat biological woman, you're not a trans woman or you did not go sexual reassignment search. So 20 anyos pa lang si Miki, nagsugod na siya sa pagtumar og pills. Mipaubo siya sa major surgery sa edad nga 25 anyos. Niadtong tuig 2017, mipaubo siya sa sex reassignment surgery. Napili si Miki nga Queen of Cebu International 2012. People will learn that as a trans woman, I am not a second-class citizen. I'm equal because ang uban lagi panganak sila pero ako 50-50 tangko sa ospital lang pa-opera in town kadaghan para lang ma-achieve, so di lang unta sila makaminos na ako mura unta na. Bisan pa man sa maong kasinatian, wa kini makapugong kaniya sa iyang panarbaho. Gani ni atong Hulyo tuig 2018, gitudlo siya ni Mayor Eduardo Gullias nga Community Affairs Officer ug sa susamang higayon, Officer in Charge sa Talisay City Tourism Office. Siya karon ang labing unang trans woman nga nahimong regular employee sa Talisay City Hall. There should be awareness. So I have suggested already a sexual orientation, gender identity, and expression seminar for the regular employees so that they will understand, because some may not know that they're already discriminating, nakapasakit na sila. Unknowingly, naandalagi kay we have a colonial mentality. So, na bisag ako successful ko, prominent kong gikan na family, naka-face micro-discrimination, how much more my trans sisters nga wa ika-fight. Swerte lang ko, I can fight for myself, I can fend for myself. But for those less fortunate sisters of mine, na ang mga tao anang shallow-minded, Mato ni Miki nga padayon ang iyang advokasya alang sa LGBT community. Ilabi na ang Talisay City Council mipasarman og ordinansa batok diskriminasyon sa ilang pundok. Mapasalamaton siya nga gipalayuhan siya sa iyang pamilya. Sa pagkakaron, gibanabanang moabot na sa 300 ka mga sakop sa bangaw organisasyon nga giumol sa LGBT community sa Talisay. Pagdawat, pagtahod ug kaangayan ang ilang gipagbisugan nga unta dili ihikaw kanila. Mahibaw lang ang tanan nga kami nagiprotektahan mis ordinance diri sa City of Talisay, and we are equal. And I also teach my trans sisters that to act properly, promptly, to act decently, para di mo matawag rason ang mga tao na magbinastos nimo, and you can defend yourself. Wa man kanatag og rason
nga masusun ka. So why they can do it still? So that's why it's one way to educate and empower the LGBT community. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carrion ug kini ang akong short dokyo.